and Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karawan? Mo kanayos sa kababae nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Glenda. Glenda, Yes, babe. pwede kong mag-istoryaw niya ni mo, human sa tong chef. Importante lang kayo. Sige. Oh, wait. Murag seryoso kay ka. Okay ra ka? Oh, basta kinala nga mag-istorya ta. Oo, sige. Buwag na ta. Ha? Time pa sa makalitan man sa tanim mo. Seryoso kay ka? Nganong nag-joke ka diya, oy? Huwag kong mag-joke. Seryoso ko. Buwag na ta, Glenda. Vincent, ano? O say rason? Okay naman ta, di ba? Ikaw okay ka, pero ako, dugay nagdili. Unsa? Dugay na gusto nga makigbuwag ni mo. Kaya wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Ug na-realize na ko nga wala ko'y feelings para ni mo. Vincent. Ayaw na si Kigilak, uy. Sakit po't baya, day. 3 years baya, me. O, lagi. 3 years unta. Pero sa'yo naman kayo siyang nilatkaw ni mo. Maong ikaw, move on sa dayon. Hindi ko mutuo nga wala siya love na ako. Okay na kung unta, me. Nikalit lang yan siya. Kung tanaw ni mo nga love pa kaniya, no? Bawsi. Paselosa. Ha? Paseloson? Oh. Pangita og lalaki nga... Ako. Ay. Ako. Gamita ko. Ay, wow. Ganin na rami nagtabi din karon pagid kanitingog kay busy kasi mong cellphone. O kasa pa, dito magselos ni mo kay nabaw siya nga suot kita, Ralph. Diya ka na sayop. Mas matandog ang iyang garbo kung may bawaan niya nga ako mo'y mauyab ni mo. Masa man? Game? Sige, game. Nagsigi og tanaw si Vincent din sa akong table. Taan palagikit ko. Napagit kay gusto na ako. Hi, Han! Hi! Ng mata ni Vincent. Ang di mo siga, no? Dahil sa di mo siga iyang mata nga sa lips mo kunin mo gikisan. Natural. Para mas katuhuan Hoy, ba? hoy. Basig asa na napadong inyong pagpakaaron ingnon, ha? Basig ma-inlove mo sa usag-usa. Di ginamay tabo. Awan mo lang kayo ning Glenda. Di ba ka ni ma-inlove na ko madugay na? In your dreams.
Ralph. Hi. Yes, ansay tuyo. Walang. Gusto na kong magkakita sa kong uyab. Nayabag naman siguro ka sa? Hoy, di ta kinahanglang magpakaaron ingnon kung wa si Vincent. Ako lang gibuhat ang akong duty isip uyab ni mo. Pipi naman ko, oy. Good night, hon. I love you. Hamaw. Sige, bye. Yabag daw, Hana. Good morning. Nagunsa ka din uy. Ikaw ka, para doon nga sa office. Gi-career kid nimo no? No need na. Ako rin mo adto. Ikaw ra. Unya, di ka mahibong ang makakita na to nga. Nag-ihay tagad to sa trabahoan. Mas mutuo sila kung makita nila magdungan. Hinoon sad. Sige, tana. Noon sa ni Sir Ralph, kalit man lang awa na manawag. Ay, busy siguro. Ano day tuod nga mangita man ko niya, nga dili man mi uyap. Kahanggaw gid ako eh. Absent lagi mong uyab. Sa may labot nimo? Di ba, Guglinda, nagipasilos ko nimo. Mao ba? Mo na pagtuon nimo? Muna tinod. Ug sakto ka. Effective ang imong gibuhat. Nagsilos yun ko. Undangan na ng pagpakaroon ingno ninyo ni Ralph. Ug balik na lang ako. Vincent, love na ko si Ralph. Ug dili ko gustong pasakitan ang tarong nga lalaki para lang sa tao nga parehas nimo. Glinda. Ha? Yan ang kisultihan man nimo adto. Nakigbalik tayo noon sa nimo. Mao man ay gusto nimong mahitabo, di ba? Maong gipaselos ninyo si Vincent para makigbalik sa nimo? Oh, pero... Dayambot pa. Huwag malipay. Palahit na pa. Sir Ralph ba? Malaking absent siya. Wala ka siya manawag kung chat na ako. Ambot lang. Sige, tawag. Undango na yun na to. Glinda, Ralph. nakibalik na si Vincent na mo, di ba? Oh, pero... Huwag ko masugot. Unsa? Nga naman. Glinda, ikaw ina nga. Na-in-love na ka na ko. Ayaw, gan. Kaya igor akong nitabang ni mo. Pero bisa gamay. Wako'y gusto ni mo. Ralph. Puko ka, Glenda. Huwag ka magunauna. Nahibaw man ka nga nagpakaaron ingnon ra mo, pero nga nung nituo man ka niya. Anong nadama kasi ang mga gibuhat ni mo? Ngano? Ano na in love ko ni mo, Ralph? Ngano? Late lagi ka. Wala hinoon mo mag-abot ni Ralph. Dini sa Ralph? O, day. Naghatag siya ang resignation letter. Effective immediately. Unsa? Ug abi ni mo. Luspat kaayo siya, day.
Unya, nagdalik man to si Glakaw? Unsa? Unsa man? Ralph, i-on agad ang camera, please. Gusto ko makakita nimo. Glenda, Ralph, please. Amiga ko nimo. Please lang. sige. Harian na lang ko sa ospital. Ospital? Ralph! Ralph, unsa ni? Ngano ka? Unsa sakit nimo? Hindi na kinalang may bawa ka, Glenn. Ayaw paghilak. Mag-uwan ko kumuhilak ka. Ano giingon mo ko nimo ini, Ralph? Kung ano sana in love na ko nimo, gipasakitan sa ko nimo. I love you too. Unsa? Lain na sa binuang, ha? Wala panahon para magbinuang ko. Kapoy na, Glenda. Tinuod nga love ka. Dugay na. Huwag ang atong pagpakaroon ingnon. Maure paagi para mapakita na ko ni mo unsa ti ka kamahal. O kung unsay deserve ni mo. Bye. Bye, Glenda. Ralph, ay magbinuang ba? Ralph, mahal sa tika. Naginahanglan ko nimo. Love kay tika. Please, please, ayoko biyahe. Ralph! Kailangan ko'y ikaw dito sa piling ko. Kailangan kong madama ang pag-ibig mo sa Sakit lang unahon-naon, nga nakita na unta nako ang lalaki nga tinud-anay nga nagmahal o nagpangga nako, pero nibiya ra sa di ay hangtod sa hangtod. Karon, single ko, o wa ko'y planong musod og relasyon, kay hangtod karon, wa paghihapon ko maka-move on. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.